Hapon na. Abi na ko na langit si Muha. Gabi na, wala tayo makaon, mapasmo na tani. La, saan naman ni Ron? Kabalo na ba kasi itong lahi din nga. Dili pwede mapasmuhan. Kaya nga itong igsuon na pasmuhan. Nabuang. Paminaw tin. Sa tuwang lahi, di ta pwede magutman. Kay delikado kay kung kita ang magutman. Kailangan natin mabiktima. Bahalang isa sa kadlaw. Tama ba? Yes, tama. Tama ka muluto? Mm. Atay, tin, batikurog dila. Kalami! Isa ka na nakimanta. Amo di mo! Ang pangutana ni Tindugay kang isasang tatin. Yo, saan man na to Ron? Sige rin mo naglaag ni isagod. Uy, tama-tama din makita pagkaon. Dapat natin mabiktima. Bitaw bakla! Nanang isa bakla o, Nana si Tata. Idoy. Pagdali di ata. Asa ni kang gikandoy? Well. Gikan ng kog shy. Atras gamay ka na nubrang ka. Asa ka gikan? Siargao! Nagsiargaw-siargaw kasamtang kami nangapas mo na mi dire. Tuyosa naman ka doy! Wala naman ka nagunaw na sa mua! Ginoo ko ka naguna ninyo hunaw-naon patamo! Di ba nakalimot ka di unsa ka? Unsa day ko, sis? Nakalimot ka nga unsa ka? Hoy doy, nakalimot ka doy? Unsa day ko tubag ako! Libat. Ay, never mind. Doy, dili ka tao doy. Kabalo naman ka doy unsa ka doy. Uya! Kabalo kuya! Wala ko kalimti kung unsa ta! Doy, nakidala kayo di diha? Doy, gutom na kami doy. Wa ka naloy si manghod doy? Talaway manghod dito doy, doy sa to! Tanawa doy. Maon na! Kay magsuyob suluhon man! Ana doy. Yun na pud! Kabalo mo? Nakuha na og pila kilo ni. Sige kapas mo. Ikaw kay dako mga glawas pangitang ibiktima nimo dito! Hala bakla, muso ko lang si Muha bakla! Gipasako ko nimo doy. Mag-transform ko doy. Ay kung hadlo kaya, kay sugad-sugad wa ko na hadlo! Kung di ka mahadlok sa kuha, basig mahadlok ka sa maguwang. Tin, transform. Hoy sayo na kay bakla! So, tin, bawat na mo transform og sayo. Hala, nang adlawn. Taro nga! Tay sa dali, layo pa ta dali. Layo-layo pag yung pagtason sing. Afraid na mo ko diri. Layo sig aprid-aprid ra kay otro pud ko nahadlok. Asa di ko nimo danon dali? Ting, paminaw sa kuwating ha. Mangitag trabaho imong papa karon para na ipakaon sa imuha. Nya, asa mo ko nimo ibilin? Dito sa imong mga parente. Tara! Ano saging? Uy, ayo ayo paglabot. Kabalo ka dagang tawan diri ah. Tawaan ka na mo ah. Dili nga na. Kasi pasabot ni mga tawaan na dati. Tawan ba ka na dagang kanto? Afraid Ayo paglabot sa gid. Ayo lang paglabot. Ah, kasula pa ta oy. Humana ka dra. Wala pa dati kita balikan. Pastilan pagdali dira. Daan na po. Nya nakailo na ka. Na, sa mata dati awa kayo. Bawa tayo. Nakailo siguro. Bawo ka mangga kita tra dati. Dok man ka dali. Dili ko sure kung dira ba ilang balay. Mga tanan na to dati. May pa, tara, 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 tara. Ayo, gaw! Si Buyot ni gaw! Nay tao, dra! Ay, sabi, tao. Ayo, gaw! Nay tao. Unsa to ah? Tara na pabulit ta ba? Uy, gaw! Si Buyot ni gaw! Si Buyot! Si Buyit kasi Buyit. Nakalimot mo kung anong Buyit, oy. Uy bakla, basig igagaw na to na. Uy, Kuya Buyet! Ay tama, nakahinumdum na ko nimo! Uy, si Tata Idoy man day na! Si Buyit, nilitin oh. Buyet na! Igagaw sa lapalapa. Lapalapa. Dali mo gaw, sunod gaw. Dali mo, dayo, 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 dayo! Dali mo ulaw. Ay, ikaw lang, baby! Ay, ikaw lang, ay, ikaw lang. Kadako na ni bata, oy. Uy, maulaw ba ka? Alam na ulaw. Usa nakikita ni bata agaw. Buyag kay gaw no. Kinder 10, gaw! Ha? Kinder 10? Anong Kinder 10 man? Kapulo na, sige balik-balik og kinder, gaw! Ginoo ko lawasa gaw. Mo drive ng truck. Bakla. Dugay-dugay na latan. Ay, palata ba? Relax lang ba kay si Daddy nimo mangita ang trabaho para na ipakaon sa imuha! Dili ko dali dali. Nga naman ako makasama bibing abutan mi. Alangan, puro man pangit. Wala mo kay bangka. Bibi, mga butan mi bibi, maong igagaw mi si mong papa. Maong ayaw kahadlok sa mga bibi. Daghag dulaan diri. Asa may dulaan? Sa dulaan. Unsa ka kasi? Unsa man ka? Ay, tama, relax lang, relax. Unsa man ka? Sige! Sige! Utaw! Sige! Relax naman naman. Inhale! Exhale! Gaw, palihog lang sa kuwan ikaw ha. Gaw, pwede na ka muna gaw. Kami na bahala sa mga anak, gaw. Sige na, gaw. Sige na. Ay, kadali lang sa day, gaw. Ay. Kami na bahala niyo. Lakaw na, lakaw na. Lakaw na, gaw. Lakaw na, lakaw na. Ay, sa day, gaw. Gaan! Nakalimutan? Ha? Gaw, lakaw na. Kami na bahala niyo. Sige, gaw. Salamat kayo, gaw. Moro to, gaw. Cheng, ikaw, Cheng. Pag binuhutan, tra, ha? Ibalik ba? Ibalik ba? Ibalik ba? Lawang ko. Okay, isa pa, isa pa. Mga pangit! Agay! Sige, magtaram ka sa'yo ron. Ihawon ka na mo ron. Sige ron. Bakla, ihawon na nato ni. Ten, giguto ng isa, oh. Kuya! Kuya! Ihawon na nato di samtang wa pa yung papa. Hilab! Hindi magilak-gilak! Kuya! Makatilaw na ka ni Manghod. Puros taba. Tara, bibi. Tara, bibi. Tara! Manghod! Tanim mo na ni Manghod! Favorite ni mo ni kay Boros Taba! Batang ka! Batang ka! Batang ka! Oh, dara mga oh, mag-vlog tapos imukbang. Andali ka mga kuya! Manghod! Dada Manghod, di mo favorite Manghod! Kaon na! Kaon na dyan ka! Ya! Oh. Samahan! Di na makaya, ya! Unsay di makaya? Gigutom na ka? Akong lobot, katol. Katol na sa. Hoy! Katulad doy, katulad doy! Katulad ka di Sige na! Dili lagi ko! Hindi kayo makakala mo! Katulad, katulad! Katulad! Sige na! Manghod ba na? Di mo katulad na! Ako na lang, be. Ang bawa, eh. Bakla! Isa nga recipe ato buhaton ani. Pwede na po kinilo nga tao tin para unique. Ya pa sa ako, okay na kog sabaw! Ikaw, Manghod, unsa mo gusto nga luto sa tao? Leche plantia. Leche plan! Ay ako si Pai Bakla! Ano na lang mo? Alis ka na lutoon, leche plan! Bakit ka mo niso na pangita? Iprepare ang bata! Asa bata? Diyan, murag mo ko! Ay! Tao dito! Kukura! Kukura! Patay na, pas mo. Ya! Ya! Yamate kudasai! Bisitag namin yun! Pero sa katawa niya, tinakatawa mo gani ko no. Uy, bakla, grabe po ka! Uy, hayag kayo! Tapos transfer ta! Pangit na kay ko tanawon do! Hala, na inausab! Bakla! Dapat dili makalayo ang bata! Tama ka, Tin! Tama ka! O sa may gulat mo! Tama na! Ah, lain na dyan nga nagporma eh. Lain kay aswang mas adlaw no. Buti mo, ikaw mo yung mga content ko. Dapat night shift, wani oy. Pangit! Tuwa ng bata! Kukura! Tara! Wala kay pako bakla! Gano'n mo lupad bang ka? Basta adlaw ganit ano, wala gyud pako no. Oo ko. Dagan, dagan! Bakas! Baby! Darale! Kadtong mga aswang, patay gito sa akong pare. Gipakapay-kapay minimo ha, karon kauno na kanamo. Sure ko bakla, wala na rin ka wala. Hadlo ka bakla! Dili ka na bakla! Ay! Ah, Sinoy! Sinoy! Wow! Nak, nalubong na kanak, pero pa ka na taga-gustisya. Ay kabala kanak. Manimalusta! Putunta mo mga aswanga mo. Pre! Unya! Pag-andam pre, kasulungo na to sila unya. Pero dapat, dili ta magpahalata. Sa kunwari ka nga igagaw nimo, ako na bahala, ihatod ako rito. Unya, mo ra mo suoton. Dili, suoton na akong sinila sa akong anak. Plata ko dari. Sige, pre. Andam na mo. Ay, nangiitom na mga paano ito. Grabe paint. Ano yun? Ang dami! Andam na put ko! Ako na ako na bakla! Bakla, iyang pala. Sakit kayo. Sakit kayo, Tin? Daga! Ano sakit daw? Tagan! Halagok ka sila o kinalagan sila o! Dili na kailangan. Ha? Ngano man? Taysa, taysa hunong sa. Asa mo? Murag masakit na. Dito lang ta sa pala. Sa pala na lang pa. Bye.